Niata karon sa Robinsons Galleria, ang pinakadako nga Robinsons diri sa syudad sa Cebu. Ya, adto ta karon sa Plaza Independencia. 1, 2, 3. Okay mga igsoon, welcome to Plaza Independencia. Kini mo kani siya ang Plaza Independencia. And on my left, makita nimo na dako kayo nga murag structure dia mo ko na ang Fort San Pedro.